Artist man kayo siya sir, laing di siya kuon. Iya yung gunitan. Gigunitan abi gina ko sir, nag-iyap-iyap siya kwarta sir no. Nya. Ya pagtanaw ni mo. Pagtanaw gyud nako iya yung kuan yun. Dili naman dai ni kwarta ni. Ana kato. Lahi naman to Dili iya. naman ni kwarta ha. Dakpon yun nato na nagpuisip na gid kuan na ba. Kapoy na kuan na ba. Abi ka nako pahambog siya sa kwarta pa so sa diyang ano Lahi na gipahambog. Pit na mag-alas 8 to sir niya, yung unang makudra sa may kuan. Ano ni hayag-hayag dagamay sir ba niya. Pagkuman, nagnaog ko, nga gitagan ako pliti ang pili cover. Pag lakaw sa pili cover, nakabantay ko nga, naay nagsunod na ko, nakasakyanan. Hinay siya padagan, maging ani ka siya padagan sir ba niya. Tingan na kapag kuno kay ni si Bato siya kulit sa kuabi niya, kung maagi siya dito sa sulod sa Goldilocks, kaya nagpakilid kapag ko niya. Kuman ato ni si Bato man jud siya, kusog di kayo na nakuha na kong dalunggan ba na Wait lang. So ninaog ka sa pinikab. yes po, nagtaog ko Kay sa mauli na Pilikab. ka diya sa inyo ang sugod-sugod Deluxe. Pauli na ako sa boarding house. Onya, panon ka sa boarding house. Tapos, mao na to, paglingi din ako sa iya sir, nagbubulig, abriyan yung bintana niya, nag-drive siya, nag-drive yung motor niya. Motor? Ay, dili motor ka ng, kuwanday sir ka ng sakyanan, so kaya nga nag-color sir ba, oh. Nga na silver. Oo, inana po siya forma. Kotse siya. Oo, kotse. Okay, sige, kotse. Naka-brief dito siya sir, kita dito niya, naka-blue yung t-shirt. So ibutang na to nga na din ha dabita nga side ka. Oo, Ang tapos, ang padulong niya paana siya dito. paano unta siya niya? Gitugan na ko siya sa guard no, duol ko sa guard sa Daddy's Pizza niya. Balik ko siya sa agi pa dito man siya So bali ang ikaw nakadinha ang driver na din ni ana ang forma. So makita gid nimo. Makita jud nako sir niya, nagana jud siya ba nilingi siya sa kuha. Yun sa niya pag abri ana abri din na or Oh. gabrihan jud ana. Gi abrihan lang niya daan. Ang kani ana abrihan niya ana. Niya daan sir. Kanya hayag di ay. Hayag-hayag po dyan, may klaro po siya pero walay tao ato po. Lingaw na ba? Siya ra pud isa sa sakyanan. Siya po isa niya na may layo pa man ang guard ato. Okay, i-describe daw siya ma'am. Naka-blue siya sir, T-shirt. t-shirt, naka-brief, nag-drive. Tip siya sa tanong drive. Yes po, nag-brief. Tapos yung nawong kayo, mga man to siya, ngit-ngit magudiyang sa kiyanan ko, di kayo na kumakita yung nawong. So, kuha na yung edad 30 plus, yun na, kung ma-describe sa iya ha. Mga unsa kadak Asia. Na payat-payat po siya gamay sir, eh. Ayan gamay. Okay. Ay kato siyang kamot nga music, Music. pag drive mo mo to makita man din na sir nga kaya man iyang Drive tato. sa sakyanan. Pag may gani dili ning naning tato ano. Ay dili sir oy. Yuwa. Music man to iya kana murag kuan sa sign sa kanang sound sir mo na iyang kuan. Mga nota nga Oh, mga ina na. sign. Nota iyang kuan. Di ay. Yan sa siya itumot o bihon. Tama lang sir kana mo rinuhon siya sir ba. Sa iyang gisulti sa imo ha. Wala man siya ni sulti sir ni silbato man to siya. Bato ra siya. Siyempre gigisibatuan ka wala sa kanila kao. Na Wala. murag ni unong ka kasi na siya pangutana murag ana ba yung nasubnaon na to. Wala ko nahadlok ato sir kay di ko na ko muagi ko siya sa kilid ba. Paglingit na ko sa iya kay ni sir bato man jud siya papansin jud siya Oh. mo to ni nakitaan jud nako siya iya pong ari nakitaan ako Kitaan jud mo. jud nako siya dagan jud ko kay basi nag-advance ko basi pusilon ko ato or kung picturean ako siya basi masuko unsa ba balik siya siyang agi Pagdagan nimo sa Guardia sa may Daddy's Pizza, asa siya padulong? ibalik mo siya siyang agi sir kay magkapansin to siya nga nitugan ko sa guard ba Sira man kay nidagan man ko So dili siya padulong diri? dili sir Dito? pana siya dito ni balik siya dito. Gitan-aw na ako sa kuan ba CCTV sa Charm. Mo to nga mga oras ang gingon nimo. Mo lagi itong gipampasa na ko nga mga daghan magnangagi nga gray good. Nay kutsi, duha ka bukutsi nga ingon ato color. Pero naay napansin yung siya nga hinay siya padagan. Kasi kanang pagpadulong pa niya sa kuha sir pa kasi mauna to siya kanang hinay mo to siya padagan good. Sige lang
kay tanaw na to sa CDR, klaro man kay na nga CCTV. Ug diri siya gikan na kana CCTV pero dili mo na functional good. Dito to. Kung dito siya niagi, natay CCTV dito. Kaya magian na to. Kaya diya magigulong sa marketplace yun. May SDA. Nakubaan ka to. Nakulbaan din ko nagpantalon pa ikwato sir nag t-shirt pero manya kay siya. Grabe siya ka kuan. Ano ka itong gibuhat to niya? Trip. Naadyo na yung anak. Wala ginamong ginapahapaan na mo. Kanang diha sa kuan. Kuriso, wala na ginoon siya ni balik. Ambot lang kung kana siya mauro bagihapon na ba. Tawahan na. Manya kay skid naong eh. Murag maulagi gina ba kung payaton siya. Gina siya. Akong baday na mag-drive og sakyanan. Pasig nagboxer na po. Brief yun siya, nakita yun ako iyang kuan. Nang ari yun ba, luod yun kayo. Tuod kayo.